Biyag tita. Adalken leksyon, daytoy akapadasan me. Nalaing kami ngamin nga agbulod. Bulod kalimutan ti style me. Wenno saan mat change item. Tapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Idulin mo daytoy sinya. Nay, akin martilyo ditoy. Kabarbaron samat atong. Ginatang ko Kabarbarong nga ro, di ginatang ko. Kagagatang dayta, idulin mo. Sigurado ka? Ay dinakman alilawan alaklakayan? Amo konti style mo. Style ngay bagbagamag. Aguli magkamamot, bakit ha? Karopropal matay sigud ang martilyom daytoy. Kastoy matlati kulor na. Wen, tapaburitok dayta kulor. Idulin mo Di mo iruruan. Jak pa'y usarin dayta. Binulod mo dayto anya. Ay na, basta idulin mo kaling. Unay ka na iya. Sumanao ka pa'y laang. Aldaw, adangatan ni uncle mo dita balayda. Ay, kasla nagpailim at itay tata. Ay, sayang. Jak na sangbog. Isublik ko matoy martilyo na. Awan magagayam dita balay na. Adansan ni auntie dita balayda tata. Ay, jak mapan dita balayda. Tama nga no ibagata ang tanunag dya sawa na. Ibagata ang tukid day. Akal kalungag ni bakit na. Si kaman lang ti pangibat siya kung di ti martilyo. Ta isublim to ken kuhanan niya. Ha? Ay, wala tata. Sige. Tao sarag man pa'y. Natukol nga min ti martilyo kan. Jak pa'y nakagatang iti sukat na. Oh, sige. Alabon. Usarag. Oray sublim to. Ninto may abulan. Tapno adda aramatam. Oray makalawas lang usarag tata. Sana balay. Ta ipakadak token ng kilkaw. Ibagak na dakanyak ti martilyo na. Awan problema. Usarim lang kanakan. Abay, kaanaw ngayon sublina. Ito'y lang ang kan. Naimpagman kahit sublina. Sige, usarim lang kanakan. Oray, tadyak pa yung usaray. Antay, adan ang kan? Karuruar na. Napan na impastaw, dagitay kalding na. Isublik ko mato'y martilyo ng tay. Da kayo na ati pangibat siya. Sige, yagmaw, taitad kuntaw, aldaw. Sino tinangtad dito lang? Jay ka anak ma, ni aldaw. Day takano tay binulod jay kumparim ani atawng, a binulod mo't ni aldaw. Kat ita, isublinan kan ka. Apa yung akasta? San samot aday tatay martilyo? Isumot daytoy. Color blow, ti pagigaman na. Well, ngamdaan daytan. Kano ka barbaro tayo martilyo? Ah, Dimahan kita na ako sa'y. Ahaw! Imposible katuan siguro Ay, sana mabalay. Yagmaw tayo sublik na ta. Sino nga iti pangisubliam? Kaya kung parit atay isutin ang bulon iday. Ay na paray, oray lumnedak dito nagtagdirak na agul-ulbuda. Kabarbaro ngayon sublik kina Aldo akanakam di martilyong. Anya, apay ka rin nakastangan. Nakadadaan mo tan. Imposible ba na na? Damagam ijay ka anak ang aparay. Tanong siya, insublik ka barbaraw. Ang mga no insukat di ka nakam. Dahito yan kibagbaga. Iso adyak kaya tagpagpabulot tayo. Pasensya kan pare Diyak ngamin amaw kasi gayam ti ugali di ka anakam. Agsukat gayam iti gamit. Ne, adakan. Nagapam. Maloy mo na. Di ka pa'y nakalutaw. Walis ting-ting matagam mo. Wan, napan ko binulod. Napukaw mo tantay walista. Unayag. Pati walis, mululang. Ay agtal na ka man mo. Kuray mo't sika. Tila mabulbulod mo iti karuba. Sa inton isublim sa balen ti sublay. Lagyuan mo man. Lawat kamot abak-bakitan. Anawaan nak, tamapaiswan ka nga men. Ay nasumba na ukak. Ag
padat mo ilay ti ugali. Sana kasigo da kastoy, atong. Kano'y nakaranak lang. Isong agbubulod akmatan. Ada di bakit mau si ka atong? Ada, sumrag kayo na aneng. Ay saan? Ubay ko la kumalaan tay binulod ni bakit mo awalis ting-ting kaw. Anya day jay, nananang. Tay walis ko binulod mau. Isubli mo na. Tanay, usarak maut. Kunam nga isubli madagaws nga mawan maut. Anya binulod ko. Kawang mabinilbulod ko kada kayo, nana. Ay, nagloko kan. Adamot tay binulod mo awalis ting-ting kaw. Ay nalipatan nyo siguro, tinangikabilan nyo. Wano nang ipabuludan nyo. Sana siyak, ang mga nukaruprupak lang tibimulod kada kayo. Ay, didak manalilawan sinyang. Si kangaro di bimulod. Ay so, sagkabaw kay ngaminan, nana. Iswadi yun malagip dagiti pabuludan nyo. Ay sana siyak, awan binulbulod ko kada kayo. Di da ka man pagkakabawan, nananang. Ha? Walis na aya di binulod mo sinyang. Wen, ngam di mo ibagbagay ti sabali ah. Pudno mga dakabkabaw day dya bakit? Isu nga urag darum day jay. Di dan tumalapat tiyun ta dakabkabaw nan. Ngam nalagip na mo't asikatin ang bulod iti walis na. Bye-bye ama. Porsonadak ngamin day dya walis. Ati dug, sana masapul nga agkubuak nga agwalis. Saanin amasapol agumatang taiti gagawaan ta diti balay bakang basta amuta nga ramatan ti utek ta. Wen na lakay. Kumare, mabalin abuludan tay dakkel akaldero yo. At dangamin bisitak inton bigat ket nagbabasi mo dagiti kaldero may. Ha? Sapay inis-isa kung dagitay kaldero may maray. Pinasilang ko iti kastaunay. Ay ket is-isak tumat ano isublik mare. Pasilang agtumat iti kastaunay. Ha? Ay, mabit lang nga raw tay nakalaan. Manaw ti buludam. Ay kwa, ay may salaang mare. Basta tay kadakkelan kan katibkeran. Nene, apay, kanya't pagkakaribuswan niya, kakalugaran. Ay nakakaataw, natakawan ka numan ng dakaryaw. Kaano pa'y? Idi parbangon ka numaut, tinakaw da ka no tituasil pun di apo ko na. Kentay bag ni bakit na anangina, at dapay ka no karga na akwarta di bag na. Anya, sino ko iti nagtakaw? Atap da adayo ka no dagijay nga agtatakaw. Hay, nakabutang mo dagita tattao. Idi na panalawas, natakawan mo da asunta di tadaya. Anya, ay asos, nagawan kiti babain tagita nga agtatakawan. Ay, naimbagla day, ta saan ko nga ugalit agtakaw? Agbulod iso. Yung nagtadag ito'y, tamang ano pidutan dagitag tatakaw atong. Sige, nalakaayat yung matakawan. Huwag nga roda, sapay nangina dagito yung agamit. Nagalaam nga dita butas mo aping. Binulod ko idikin ni Diana. Nangina ka no daytoy kahit. Madlaw nga rod anangina, tanalagda. Kit isublimpay. Sana na. Di na mailapagan ano daytoy. Kukuha ko na. Nalipatan nanday ito abutas na. Nagkapumanan ayasin yang. Nakasapsapa rin mo ka. Di ka pala nakaimukat. Ngam agkaiwara ka man ang di ta kakaaruba. Adda ka naman nagtakaw idirabiin lakay. Anya, kasino tinatakawan nga? Da sa turnino ka no. Kwartamat ka naman ang titinakaw da. Nasurok ka no 10,000 pesos titinakaw da. Ay, sos. Nagdakkel agatan. Pauit ka no tikabsat na day ja kwarta. Tapagpuunan da ka no kumay tinegosyo. Ang tinakaw da magkanon. Sayang ang arod no kasta. Di dalag butang dagitang agtatakaw. Ay, wan nga rod ah.
Nagdakas na ramid na dagita at tao. Nagpintasan da ito'y baga nakasabit dito'y likod ti balay da pare kariyo. Nabasbasamot. Natuduan sa. Di dan sama pagananom da ito'y abag. Nagpintas. Bag ti babae. Ay, agin aawag akman. Pare kariyo. Maridalen. Ada kayo. Di yun samot kaya to'y bag-an nakasabit dito'y likod ti balayon. Awan sumumbat. Ay, lukatak man day to'y. Ni, at magkarga na bulpin kan make up. Nabasbasa. Malaag day to yan. Di dan pagan ano day to'y. Sapay napintas abag. Marisinyang, nalpas mo nga inosar di dakkel akaldiro may. Ay, wan, nalpasan maray. Alaag man nga rod maray, tapaglutwak man iti tinupay. Taglako akman inton meeting tayo a senior citizen. Ay, mabidlang mare Urahin nak dito balkon tay nakalaan ti kalderaw. Nay, sa balimot day to'y isubsublim a kaldiro maray. Ay, nay, isumod day tatay kaldero maray. Sa bali maray, daan day to yun. Kan naging pis day to. Kan dakdakkel tay kaldiro maray. Ay, na, di nakman alilawan maray. Day tamot tay binulod ko a kaldero. Sa bali nga road maray. Di may papilay. Di nak mapagbalinan nga ulbod maray. Ha? Day tamot na talaga tay binulod ko. Alamon, tapumanaw kan. Ay, jak tuman lag bulbulod kan, talilawan nakmat. Apay ngay akas tamaray. Nagpintas di kaldiro a binulod mo. Ngam apay ngay anagdaan mo't day ta isubsublay. Pingaw pay, awan may sa apagigaman na. Katalaga mo't ako kwam na ito'y mare. Amok ton no maminsan. Picturak to ti buludag, tapno da ebidensya. Awan kat babain da. Agbulod da. Sano'y sublida, sa balinti sublida. Ay na, amom lang arudan ti style lang dyan ang asawa. Ngam, pinabulunan pa lang abay. Nagtalakak ata kumari ka nga raw. Kunak ano nila kay nalang ti kasi ti ugali na. Ngam agpadpada da magayam. Ala, amom tao dumaminsan. Di mon pabulunan ita. Ngam kasanun ngay tay binulod na akaldiraw. Ni, nangalaam di ta islingbag mo atong. Nagpintas mat. Wow, leader da ito. Nangalaam kunak. Ije batog ti balay da sa turnino. Nakawara mo iday. Kat amangan mo't nubag ni sa tornino. Diyak mo Diyak dinamag na. Tanukukwa na. Di na lapagan ano da ito yan. Nakawara. Anya? Ay, uray siyak. Adamo na alak abaglakay. Inwarada mo laang. Isu nga inala ko na. Nuli na pagan ano. Alaan tata sayang. Tata, intay makidaya ijilaang. Abay. Sino at agkasar? Ni Marlon, tata. Intay makipangan. Gawa na. Uy, ada pasala na nga ta. Adda tata. Kitnukumbo talang na. Ay, wow. May garo na. Sige, umay kami kinibakit baraw. Usaram ta islingbag mo amapan makidaya atong. Why, si Kangay. Kausarak mo ta. Adabado kakapadpada ti kulor na. Agpares. Uray siya. Ag leather jacket akmal. Tapno maipares iti islingbag ko. Kahit agrubat ang arudan at ni aldawan. Tapno masapat ang makapila iji panganan. Nay! Day kan siya mo tay sandal tay ka anak kaksinyang. Anya kay mutan. Nagbigsa mo tang iwat yung nana. Agbibigbig kay mo. Kahit isumay, nabayaga binulod mo day ka. Ngam di mo insubsublay. Karo-pro pa na lang na ito'y nana. Ay, di yun mo tilawlawatan niyo. Di nakman ibabain dito'y. Nanasinyang, tay samat bag ko day ta ino sa riyo.
Taybag ko anatakaw day tanga adda karga na kwarta. Ha? Sigamat gayam tinang takaw iti day tanana. Ay, ala! Ay, sana po no dayta! Ha? Ibasa na sa Tornino. Saan ang nagtatakaw? Ha? Sikat na nagtakaw iti pagkingkortak. Bagko na din sa man. Ako matino sa ni Nana Sinyang sa Turnino. Ang tatakaw kayo. Ay, naawa na mo ba iti pagpagayaw? Ay, saan kami nagtatakaw? Lakay, mapanda ka no iti barangay hall. Agsasarita tayo kano kadagiti kalugaran ta. Anyat ko ang lang ay iday. Ha, awan mo basol ka. Saan tamang nagtatakaw? Di sa mo tinakaw na iday. Isungarod ama panta. Ipalawag ta ti amin. Ay, pero wiso na gijabag. Ay, nga rod Imbati siguro dagiti agtatakaw dagiti abag idinaalad ang ti kargada. Mala, mapandang arulay. Tapno madipinsaan ta ti sayad kabakay. Ay na, agyaman kami tanaawatan nyo ti palawag may kakabsat. Huwag kakabsat. Saan ada kami tagtatakaw? Itong maminsan, di kay basta pidot latan iti gamay, tasan nyo ako ka. Ipakadayo pa yung umuna nga na. Ay, uwan pare. Ay, pag nakman mi day tiyang inarapid may. Isublim nga ruda natay binulod mo awalis tintin ko sinyang. Ha? Kinuray tayo martilyo pare ataw. Isublim ko ba? Daan nga may tayong sublim. Ah, Kantay na pintas a kaldero may marisinyang. Isublim ko ma. oh, so, Awan, isublik, mare. sige. Ipampaminsan mintong nga isuble. Pati pa itang martilyong pare. Suri no sa balit yung sublek. Ay, sorry mat kadagiti nagbuludak. Apo. Promise, isublik amin dagijayan kakabsat. Rumbang lang. Tamaditar aramidin niyo. Saan ada saya at tikasta? Oh, wala na, wanway. Saanin ang maulit tinaramid may. Wan kakabsat. Promise, agbalbaliw kami ni ti asawak. Saan kami nga agbulod iti urayan niya? Tapno saan kami ang masulisong nga garamid iti may kaniwas? Kastaw na iti pan nakapabain me iti daydagun daway, gapu iti kasjay ang napasamak. Tinongpal mi nga rod, ti karimi iti asawak kat nagbalbaliw kami. Manipod idin, napintasan tilinnangan me kadagiti kalugaran me. Ala, day taman ti pasamak, ajak tupulos, malipatan. To'y pagayam mo, Sinyang. Ala papagayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti sabali manan napakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanang! In your nose para iti script kan drama, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina iti tonggal maysa. Ko ti inami nga si kaswan, tabarang kunak no siyak ti pangtedan ti inami itinabatbati asa ni Kwana. Kat no anya tararamidak, kas tamat laang taramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikasukan ni nanang. Anto'y ti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki ak. Masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardeng nga gapa. ay, No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta'y disuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo?
Ay, inak inasikaso ni Apong yu abakit. Apay, masakit ni Apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtidan na itilot ay kain balay na. Anya, apay aya paginteresan nyo pa iladay jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangi na ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Kino nga sana da kayo tipang tidan ni Apong? Ay, sana mabalin ah. Agreklamo ak, nukas na ti mapasamat. Nanang, madamag kumanlaang. Asinon to ka diti pang tidan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw inton matay kayon. Siya nagpayamatay, Simon. Napigsaak pa yan akaw. No siya, jak kayat adanunan tigas iti taon niyaw. Diya may lamain yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay numabalain. Ay na, bakit kayo unayan danunan nyo pa iti kasta atawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto iti lutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka garamid iti istorya, Simaw. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Ta siyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Simaw, anya man iti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanen na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to ina Marnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pa'y lang, ginagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto na itan. Dudua kayong agkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men, Simaw. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaeng ti inata. Urayan ta. No, asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ang nitatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungaton ni Auntie Jabalayaw. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidon insan. Ay, huwin nga rod. Una yun, dagijay adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pailaang mati aramid ta? Uwan nga rod. Agkabsad da pa yung nga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta. Malaka bagbagaan talata, dagiti dadakil ta, insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom da gito'y kahit. Ay, mas paboritom tayo inyag kaw, nanang. Bibing ka kang turon. Mala, idisuyo lata ditanta ka amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maud. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudutak iti paglabar yaw. Ay saanon, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maud. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid no kayat maw. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ita dito'y balay na. Tanay, narigat no agmay-may sa ni nanang dito'y. Ay, ura siyak. Maturog ak mo dito. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May-mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko midya mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae.
Saan na kaya maasikasaw ti lalaki nga anak na? Nangruna ket adda trabaho na. Kasya nga'y ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inutil, anak ko. Sa anak agpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tatang, papanan nyo? Apayan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ka kung nakapsutan ni Apong Yaw. Anya? Apay, di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak manan yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ka ni Apong Yaw. Ha? Sip-sip day dyan nga ang tiyaw. Ha? Amok tumula di balay ni nanang ti almanen na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatang. Uray mo't da kayo. Al-almanin nyo mo't di balay ni Apong. Siyak mo't talaga ti pangtidan ni Apong Yaw ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo't ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siyak nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga kat ti lokasyon di balay ni Apong Yaw. Igid a mismo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanen launa di antiyaw. Anang, umay kay agnaudin ijay balay, tanay, nakapsut kayon. Umumay mat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apukaw nanang. Agnaud ka kanun iji balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya. Mapantayo na iji balay. Tayimpake kon dagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alain na ni nanang iti balay da. Bayan nyo no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine! Kukwa na laang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya. Ay, saan ka di akasta nanang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laang timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laang dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapanak kayo dyan balay ni nanang. Ta inak itrangka. Kino nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay, kasukatak at itidakdakkel ti tulbog na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laang. Apong! Ay, anak ko. Nagtapasama ka na akong yaw. Ang masang sangitam. Ay, Tasaya ta si Mang gayon tatang. Ah. Natayan ni Apong. Saanin nga gangangas. Anya. Ay, Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inyawag mau iti kasinsin mau. Naan ano ni apong yaw? Natayan, Auntie. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan da kami. Apay ay na! Di mo man laim bagamit. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siyak ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanagnak, asika timang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglinipat talang agkapsatan no kasta kasimon. Ha? Tatang, Auntie, husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong Yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw.
pagkuduan niyo, ti mapaglakwan, nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang di kapsat ko ngam siya. Adaw ti anak na mang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak ko, si Kalaeng. Nanang, Naala kaun ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni Uncle Mau. ako matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakidin dyan balay dahi di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale. Ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh, nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo, tatang. Itajulatan ka ni Auntie Dayjay. Anya pa'y latsap-sapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yun Dayjay. Itajulatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani Uncle. Saan nga raw? Abay, di ka makaaawat, Arnel, Kita nyo, di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman nakpaya na mismisuutan na no kwa. Pumanawtan dito. Tapno maliklikak di kapsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaeng taadayo dito'y dayjay gatang kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito iti ayan ti trabaho k nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw ni iti pagnaidan intun magatang ko di ilaklako da abalay kanyak. Ipatawid kon ken ka to'y balay. Tamangan no madamdama mga sawa kamutay. Diyak kaya ti makikabalay iti agbali na manugang kaw. Iswa lumasin na kaw ni iti pagnaidan. Kay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Am-amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan kabinta tayo nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapantay jay. Wen, inawagan jay kumarek. Tajay kumarek tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amam di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarek. Ngam siyak jak amam mo. Ang busy jay kumarek. Iso asyak lang ti mangkuyog kan ka. Amuta nga raw ti papapananta maray. Wen maray. Inted jay kumarek ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasig magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Huwag nga raw maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kasto iti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takasla na baba dito'y abanda. Okay lang daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang agmaymaysa. Hey, malaglagip ko nga raw, dinaramid di kabsat kaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. In kay kitdik pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo iti ruwar. Tapno,
Mayaw-awan nyo man, ti pampanunutin nyo, tata. Laban nga rod. Ilibre nga rod ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello, Mare. Into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak ka ta. Makumikom iti trabaho na. Sige nga, Rod. Basta sukatam ti playtek, Mare. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga, Rod, Sapay adda mapag naman ipo DJ Kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mahala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mare Karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos tamutan. Ay, alalawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanom to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Mare, tatay malayustan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wan, Maray. Hello, Nanang. Kumusta kayo ditan? Ay na, anak ko nalayusa ditay. Nagbakwit akaon. Patingga-tinggid mo tanti danaw medya balay ka. Ay nawanay. Nadadaalan na kitay kabarbaro arek ko. Kantay daklativay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay ngay analayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalaylayos iday abanda. Idapaw da mo amaw kasta anak kaw. No amok lakas jay jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga sarding tito daw. Tagaawid kayo paila ditoy. Kabagays, gatanga mo di balay kaw ijay lowlan. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, dan balay ka. Ay, adang. Bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak ka. Sika ngay, damag ka, nalayos ka kanaw. Ay, hun nga raw, nailaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo manggatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala ka ilakom lata Adan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama malakok dayjay. Ang hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Hinaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam road. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay.
Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kabsat ko kat mayatan tilinangan mi. Kat timat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kabsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Ala gagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasarita ni pagayam karya. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless iti tunggal maysa.